Ang kadasig karon ang pinganan kini. Ang kadasig karon ang pinganan kini. Ang lusa na itong kauban, nakaluma iyang pahiran. Wala na ikamatay isugod. Okay. Maudi ay na ang tinuod na ebidensya sa usa ka tawo nga nakakita, nakasabot, nalipay, nadawat ang kagawasan. Mao nang ebidensya. Evidence of eyes being opened. Mao na nga misunod siya. He followed Jesus. Praise the Lord. Itong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Si Pablo, kauban niya sa ministry si Dimas. Usa sa kauban po niya sa ministry si Lucas. O si Lucas, nailhan siya na usa ka doktor. O uban pa ng mga kauban niya. O ang libro sa Timoteo, niadtong pagsulat niya sa kang Timoteo, diha siya sulod sa karsel. Dito palang daan sa Kolosas, kay kanang libro sa Kolosas, agi man nila. O ang kauban yun niya pirmi sa ministry, nga dugay, nga wag yun mubiya niya. Sugot pug panitan kini si Dr. Lucas. Siya ra ang disipulo nga hintil ni ining dapita. Grego pero hintil. Sa first defense sa diha na gipaatubang na si Pablo sa ilahang hukmanan aron manubag sa mga pangutana nga ipangutana. Og nasubo siya kay niingon si Pablo, tanan gayud sila nga mibiya kanako. Hallelujah. Kini dieng akto na gidiay na magbinudhi ay nga inubanan sa kahadlok wa nagi mo angkon. Kauban mo? Parebang Pedro. Di ba kauban mo? Okay la. Nahadlok naman siya pero perte ba nang isugan as Pedro. Pero pag abot gud sa adlaw, hallelujah. Ablihan nato ang 2 Timothy chapter 4. Praise the Lord. 2 Timothy chapter 4 verse 16. Ah, Brother Noy. Naa kay microphone, Brother Noy? Wala. Taga-era kong microphone, be. Hallelujah. Dili po basta-basta kining ilang nagian. Grabe ning ilang nagian sa ministry. Praise God. Okay, kaduhang Timoteo 4. This is size. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy matabang kanako. Gitalikdan ako sa tanan, hinaot unta nga dili sila pakasadun sa Dios niini. 17. Apan ang Ginoo miunong kanako og mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo og giluwas ako gikan sa baba sa layon. Okay. Usa na sa mga mibiya kaniya ang verse 10 si Dimas. Backslide si Dimas.
Praise the Lord. Tanawa ko no diha noy. Ibabaw niya na si 2 Timothy 4 verse 10. Gibiyaan ako ni Dimas tungod sa iyang pagigugma ni ining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonika. Si Crescente miadto sa Galacia ug si Tito sa Dalmacia. 11. Si Lucas na lamang ang uban kanako. Kuhaa si Marcos ug dad-a diri kay makatabang siya kanako. Wala siya biya ni Lucas no. Wala gid siya biya ni Lucas. O kining sinulat sa Ebanghelyo Lucas siya na. O gani naa pa siya'y profile sa libro sa Acts chapter 17. Gikan siguro sa 16-17. Iyahagihapon ang sinulat kang Lucas na. Mao na ang gikaduha-duhaan kang Lucas. Kaya ang libro sa buhat, dili na usara ang writer ni ana. Pero usa si Lucas. Gikaduha-duhaan man ang profile niya. 17. Ngano? Gikan sa 16, suwito siya sa lugar. O kanang mga lugaraha, maunay gikuyug-kuyugan. Ang pagpakiguban ni Lucas kang Pablo, dili lang diha sa gawas sa wala pagidakop si Pablo. Kauban pirmi niya si Lucas, Dr. Lucas. Hangtod na preso si Pablo, gipuyaan ni Lucas sulod sa karsel. Praise the Lord. Gipuyaan niya. Kay nabati ni Lucas na nagkinahanglan nga doon na siya'y ka-istorya. Pero ang kalayo nagpabilin kang Pablo, manay kauban og wala, madasigon kaayo niya nakita si Pablo. Pero si Lucas wa mubiya ni unong gayud sa diha nga unang pag-atubang niya sa hukmanan. Praise the Lord. Ingon siya, gibiyaan nila ako ug wala gayoy mipaluyo support, wala gayoy mipaluyo kanako. Ang Ginoo na lang maoy nakiguban kanako niadtong panahona. Hallelujah. Sa ato karon, salamat kaayo sa Ginoo. Amen. Dili na gyud kaayo sama sa ilang gihimo kaniadto sa atong panahon. Tungod kay sa ato dinhing panahon, libre gusto may kagawasan kita. Mao lamang na ipahiluna nato sa insaktong paagi ang pagpadayag sa mensahe sa Ginoo. Amen. Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Magpasalamat kita nga giablihan kita sa Ginoo. Kay kung wa pa kita ablihi, praise the Lord. Duhara, manglulutos ta. Wa di tayo mahibalo nga ang atong gipanglutos na adi sa tinuod. To God be the glory. Mauna, gipadayag sa Ginoo. Ang mga paagi og sayon og klaro nga kaluwasan. Walay lain kundili ang atong Ginoong Heso Kristo. Balikon na ko ang ikaduhang Timoteo, praise the Lord. Gikaduha-duhaan og maugyud ni ang iyang profile, mao ni ang hulagway sa iyang agi sa iyang ministry ni Lucas. Tungod kay sinati kaayo ni Pablo si Lucas og nakauban si Lucas sa mga dapit nga gipanghinganlan niya. Gani, gisgutan niya dinhi, praise the Lord, ang mga taga Athens, sa dihang naminaw sila, nakaingon sila nga, bagong pagtulunan kini. Okay. Praise the Lord. Nakaingon sila nga, bago. Bago nga pagtulunan kini. Tiyaw mo? Okay. Athens. Diri ko na sa kwande, sa Acts dito. Acts. Okay, dara. Acts 17.
Miingon si Pablo sa diha na dito siya sa Areopagos, ug miingon siya, mga taga Athens, okay, verse 22. Paul then stood up in the meeting of the Areopagos and said, men of Athens, I see that in every way you are very religious. Mga dibutado kaayo kamo. Dili gyud kamo maulahi sa pagkadibuto. For as I walk around and look carefully at your object of worship, nakita na nako dinhi sa akong pagpaniid. Iyon siya dinhi. Even found an altar with this inscription, to an unknown God. Wala mailhi nga Dios. Now, what you worship as something unknown, I am going to proclaim to you. Ako kining isulti, itudlo kini kaninyo. Moto niingon ang mga taga-Athens, bagong pagtulunan kini. Kay ang gisulti ni Pablo, mauman ang pagkahadlok sa Dios. Okay, ibabaw niya na Brother Noy sa verse 9-10. Busa, gidala nila si Pablo sa tubangan sa tigom sa konsiho sa Areopago. Areopago. Og miingon sila, buot kaming masayod ni ining bagong pagtulunan nga imong gihisgutan. New teaching, bagong pagtulunan nga inyong gihisgutan. Sige. Pipila sa imong gisulti nakapatingala kanamo og buot kaming masayod sa kahulugan ni ini. Sige. Kay ang tanang taga Atenas ug ang mga langyaw nga nagpuyo didto gusto kaayong makighisgot-hisgot ug mamati sa mga bag-ong pagtulunan. Ah. Mao ni mitindog dayon si Pablo. Kalipay ni Pablo oy kadaghan ang naminaw. Dili ko malimot dito sa Bohol nga nagwali ko ilawom sa lubi. Kalubihan. Pirmirong gabi eh. Ikaduhang gabi eh. Ikatulong gabi eh. Ah, puno ang karsada. Ngano? Tungod kay mitukma ang mensahe sa ilang kauhaw. Gikan mi taga Mindanao mini at tumigbuhol. Kusog pa ang mga kasamok sa una. Unya, gipanidaan mi kay pawaliwali mga kuandaw kuno mi. Impostor. Pawaliwali pero lain di ay ang among tuyo. Okay, sabta na lang na ninyo. Gihapa-hapaan mi sa ilalum. Ako si Mike, si Digran. Akong papa. Ah, wali mi. Usa kasimana, duha kasimana ang seminar. Nila nga pagpaniid, wagyod sila'y nadungog nga naghisgot mi og mga butang kalibutanon. Puros yud na sa Ginoo. Gisgutan na mo. Mga sambingay, mga literal nga pagasultig, uban pa. Hangtod na puno ang balay, dako-dako tong balay sa akong iyaan, kahoy nga balay, dako nga balay. Balog ka mga balay sa Kabisayan. Dagko nga mga balay. Bisang nagkahiwi na ang tugas nga mga punuan nga gihimong haligi, mutulid ra gyud gihapon ang balay. Oh. Puno ang balay. Unya silang nagapaniid namo kay kung musayop kuno kami sa pagwali, pagsulti, mubanggit lang mi og batok sa ila, wala na, pusa stretso. Hallelujah. Natao gyud ang simbahan sa Dawis. Natao og nadungog sa tibuok katilingban sa Dawis og sa tanang Kristohanon sa One Way Outreach. Praise the Lord. Dili basta-basta usab ang among mga agi diha. So nakaingon ang mga taga-Athenians, bag-ong pagtulunan kini. Gani gikasulti-sulti na og wala na sila magbuhat pa og bisan unsa kay gusto na nila nga moisgutan ang giwali ni Pablo. Hallelujah. Itong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Nganong giganahan sila tungod kay nabati na nila ang presensya sa Ginoo. Nakasulod, nakasakay, nakabati sila nga naay katingalahan, nga kalinaw, nga miabot sa ila
busang ilang gisgutan pirmi. Bagong pagtulunan eh. So dinhi, giwali ni Pablo ang verse 24, Brother Noy. Verse 24. Ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ania ni ini mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tawo. Padayon. Ug wala usab siya magkinahanglan ug bisag unsa gikan sa tawo kay siya man mismo ang naghatag ug kinabuhi sa tawo ug sa tanang butang. Ah, padayon. Gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan. O gipapuyo sila sa tibuok kalibutan, iyan ang gitakda ang mga panahon o ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puyan. 27. Aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makitaan nila siya. Apan ang tinuod mao nga ang Diyos dili layo kanato. Oh, salamat sa Ginoo. Mao ni ang bagoong pagtulunan nga nabati nila. Pero sa ato, salamat kayo. Amen! Praise the Lord, itong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay. Ang kadasig karun, ang pinganan kini. Dito sa 2 Timothy chapter 4, si Demas mingbiya kang Pablo. Unsay rason? Ang kalibutan. Okay, mao nang rason, di ba nabasa nato na si 2 Timothy? Atong tanaon ang si 2 Timothy, balik ta sa si 2 Timothy. Mao ning rason. Demas verse 10, si 2 Timothy 4 verse 10. Basahan, Brother Noy. Gibiyaan ako ni Demas tungod sa iyang pagigugma niining kalibutan na ug miadto siya sa Tesalonica. Okay. Unsay rason nga nung na-backslide si Demas? Kung imong hunahunaon si Demas, naglihok sa Ebanghilyo. Naguban-uban kang Pablo. Nagkuyog-kuyog sila ni Lucas. Apan tungod kay sa sulod sa iyang kasing-kasing, wala mawala ang gugma sa kalibutan. Maugyon na problema diya. Mao nang giingon sa pulong sa Ginoo na ang mulahutay, walay laing mulahutay, kining sigig uban-uban o kristuhanon, marugin ni mulahutay. Si Krito nga makalahutay ka, ayog kuyog og taong dili kristuhanon. Unya pili apod ng kristuhanon, kay basig walay Kristo, hanon ra, matod pa ni Mike. Bantayanan po ning mga kristuhanon, kay daghang mga hanon, walay Kristo, hanon ra. Pili agyod ng naikalayo. Amen. Maunay rason. Aron makalahutay hangtod sa pagbalik sa Ginoo kay ang iyang pag-anhi una mauman ang paghatag sa kaluwasan kining panahon sa iyang pagbalik sa ikaduha mao naman ang hukom. Praise the Lord. Pilia ang may kalayo. Amen. Praise God. Makakuyog gani kag kristuhanon na kristuhanon rag simbahan ug madomingo pero laing adlaw wala na. Hallelujah. Kana mao gyud nay sign na lisod ang paglahutay. Aron ka makalahutay. Amen. Mao gani nga gihimo nato ning banding. Praise the Lord. Nahinumdum mo ni Jesus sa wala pa siya mubayaw, mukayab banding. Amen. Uban-uban nga lang, madugay, close, maklose yun mo, masuod yun ka. Pero og muuban kag dili, kristuhanon, muuban kag walay kalayo, ah, manang giingon, sultihi ko kung kinsay imong kauban, kay sultihan ko ikaw, kinsa ka. And I will tell you who you are. Praise the Lord. Amen. Pero ang imong makauban nagkalayo, ayaw biya. Praise God. Kana, maugyo na sign. Maupos yun ang kahoya. Kaysa mag-inusara ang kahoy, mapawang yun na siya. Gawas kon nakalubas
kay ang kahoy lubasan mukayo ginadyangton nga maupos. Pero kahoy nga way lubas, ilaini mo siya nga nagkalayo, taon-taon mapalong na. Kinahanglan dinhi sa pulong, paninguha ah, mahimo kang taong lubasan. Amen! Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord! Hallelujah! So duha, duha kahinungdan nga nung nakabiya si Dimas. Okay. Kanang gitawag number one, worldly value. Number two, worldly pleasure. Kanang worldly value, worldly value, kanang bili, makaingon ka nga maunsa ka noog kung buhian na nako ni tanan, marga na ba? Pero ingon na Ginoo, ayaw kabalaka. Praise the Lord. Unaha pagpangita ninyo ang gingharian sa Dios ug ang pagamatarong, kaya ang tanang mga butang igadugang ra. Amen. Maura gyud na siya. Unaha, kaya ang tanang mga butang, siya tanawan ninyo magalanggaman. Wala gani sila maghago. Giatiman man sila sa langitong amahan, unsa ka pa kaha ikaw nga mas labaw kapag bili kay kanila? Naapoy miingon, may man ang langgam, pastor, kay mukaon og mansinitas. Makakaog sa kabong nga busog na. Praise the Lord. Maayo ba ang pulong sa Dios? Maayo. At nung palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay. Karon, balik ta ni Bartemio. Naayo siya. Nakakita gayon siya. Ug sa dihang nakakita siya, praise the Lord. Unsay nahitabo? Ang verse 52 nagaingon, ug siya misunod kang Hesus. Praise the Lord. Walay lain na iyang gituman ug gisunod ang tanang gisulti sa Ginoo. Okay. Mo nang mga ebidensya sa mga tao nga naablihan. Dili sama ni Dimas nga moarag naablihan, pero nagpabilin pa ang gugma, nagpabilin pa ang iyahang kamingaw. Praise the Lord, hallelujah. Kay kining kalibutan na, praise the Lord, sa tinuod lang ba ang kalibutan, wag yun ni magsulti kung sa'y dangatan ni mo. Wala. Pero ang Ginoo, nagsulti yun siya kung sa'y mahitabo kung magkinabuhi ka diha sa kalibutan. Nagsulti siya nga kung magkinabuhi ka sa Espiritu, kinabuhing way katapusan. Kung magkinabuhi ka diha sa imong flesh or sa kalibutan, ingon siya distraction. Okay. So dinhi atong makitaan sa Galacia. Praise the Lord. Chapter 6 verse 7, Brother Noy. Maayo gyud ang Dios. Amen. Amen. Maayo kayo ang Dios. Chapter 6 verse 7. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipuga sa tao mausab ang iyang anihon. Padayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas nun niyang mga tinguha, gikan ini maani niya ang kamatayon. Kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Padayon. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kung magmadasigon kita, muabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga ni ini. Naipulong dasig gisulti diha. Kay kung magmadasigon kita, dasig yun ang ipangita. Amen. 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 From the Spirit will reap eternal life. So ingon siya, let us not become weary in doing good. Dili nato ikakapoy, dili kita magkaluya sa pagbuhat sa buluhaton sa iyang kaparasan. Dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo. Kay nag-ingon siya,
muabot ang panahon, atong anihon ang atong ipangpugas. Amen. Naagyod tay makubra palakpakan. Amen. Naatay madawat. Praise the Lord. Naagyod tay madawat. Mao nga ayaw kaluya. Amen. Salig diha sa Ginoo. Kay sa atong pagpadayon, di lang nimo hibaluan, muabot ra ang kahibulungang butanga, wala nimo. Praise the Lord. Balik ta. Balik ta din hi. Okay. Adto ta sa Ebanghelyo Juan. Okay, gani hagisgutan nato ni. Kinsay nagdahom. Makakuha bagdaghan sila si Pedro. Wala oy. Iyon siya Ginoo tibuok gabi eh. Wala gayud kami nakuha bisan usa. Tungod kay nag-ingon ka man nga itaktak, musunod mi, sige, amo ko nuning sulayon. Usahay, ingon, mantani ana, usahay, tinuod ba ni, sulayan ko nun ato. Walay bakak sa Ginoo. Sa diha nga ilang gibira, ang ilang pukot, praise the Lord. Ang ilang gikakuyawan, maguba ang ilang pukot sa hilabihan. Kuyaw, garabi kaayo ang Ginoo, maoy mubo-bo sa iyang grasya. Okay, so dinhi na apay mga wala lang daw mga nahitabo. Okay. Sama pananglitan. Okay, okay. Diri sa Mark chapter 2. Dihay usa ka tawo nga nangita siya og kaayuhan sa iyang gibati. Mark chapter 2. Praise the Lord. Verse 1 oy basa ha. Paglabay sa pipila ka adlaw mipauli si Jesus sa Kapernaum. Ung nadungog nga nihiuli na siya sa ila, busa nanugok ang mga daghan kaayong mga tao nga tungod ni ini, naghuot sila bisan gani diha dool sa pultahan. Ah, napuno. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Hesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop. Sa tungod gayod ni Hesus og ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Grabe no. Wa gid sila manangid nangahas sila pamungkag sa ibabaw. Didto gitunton nila sa habol ang gatong taong masakiton padayon. Nakita ni Hesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Okay, dihara. Okay. Wala sila magdahom. Ang ilang gipangita na maayo sa sakit. Apan kumusta? Wala sila magdahom nga dili lang sa sakit giayo siya. Gipasaylo pagyud ang iyang mga sala, palakpakan nato ang Ginoo ni ana. Lahi na ning niya ka sa Ginoo kay ang mga butang ay imong gihunahuna, mas mulabaw ang sa Ginoo. Praise the Lord. Amen. Mulabaw. Niingon si Pedro, Ginoo, tibuok gabi, wa gyud mikuha. Kay nag-ingon man ka. Oh, ayaw kalimta, kalimti. Unsay gisulti, tanan nga gisulti, tumano na to ni. Kaya nag-ingon man ka, sige among itaktakin ni. Nigidayungan ang taong masakiton, nakadungog sila nga naay, naa si Jesus, nakaayog masakiton. Tala, adto ta dito kay arong ka maayo. Sa dihang gitunton na nila ang tao. Giingnan dayon ang imong pagtuo. Praise the Lord. Okay. Niingon siya din he, when Jesus saw their faith, he said to the paralytic, son, your sin
are forgiven. Ang imong sala, gipasaylo na. Tiaw mo na. Ang ilang tuyo nga makalakaw, maayo, ang sala, gipasaylo na. Okay. Gawas pa ni ana. Ni apagyudiri. Mark chapter 5, verse 25. Mga butang wala lang dahuma. Marcos 5:25, Brother Noy. Dihay usa ka babaye nga nag-antos tungod sa pagsigig dugo sulod sa napulog duha ka tuig. 12 anyos. Gitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang. Misamot hinoon. Migrabe na hinoon kini. Nakadungog siya mahitungod kang Hesus busa misuot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Hesus. Unya miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo gayod ako. Ah, grabe no. Yun siya, mahikapan lang nako. Siya nag-ingon ha, mahikapan lang nako ang iyang bisti, mamaayo. Padayon, Brother Noy. Busa iyang gihikap ang bisti ni Hesus, og miundang dayon ang iyang pagsigig dugo. Ah. Og nabati niya nga naayo siya. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Haleluya. Ang iyang tuyo na maayo siya, pero unsay gihimo sa Ginoo, giingnan siya ang imong pagtuo. Amen. Praise the Lord. Amen. Ang imong pagtuo. Okay, lahi na ni kining naanag yung Ginoo no, sa kinabuhi. Okay, so daghan ang atong mapaniid na makaingon ka, maayo gayod kaayo ang Dios. Amen? Amen. Praise the Lord. Okay, so dinhi, ang wala lang nimo damha mga bot. Gikan bisan karon. Wa ka mahibalo sunod si mana na imo abot nga mga kayuhang butang sa imo, makaingon ka, praise the Lord, hallelujah. Okay, ngano? Ang kalibutan nag-drought. Ang kalibutan wala na, perti ng inita sa panahon. Pero kita, ingon siya, bulahan, gipakasama ikaw sa usak kat kahoy nga natanom diha sa tubig sa kasapaan. Nga nagpatuyang og katag sa iyang mga gamot. Panahon sa ting init. Okay. Nindot kayo ng versikulo. Ano balik ta sa Jeremiah? O sa natuundangon kini? Jeremiah. Okay. Basaha daw, Brother Anoy. Apan panalanginan ko ang tao nga musalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kunting init na, kay dili malawos ang iyang mga dahon. Kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka og magsigi siya pamunga. Ah, grabe no. Dili siya mabalaka og magsigi siya pamunga. Okay. But blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in Him. He will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Dili siya mahadlok sa diha nga moabot ang dakong gutom. Praise the Lord. Famine. Balik-balikan na to ang Egypt. Wa pa si Jose dito. Ah, wala na. Uga ang Ehipto. Tungod kay naa si Jose. Ah, grabing panalangin sa Egypt. Amen. Mintras ni apa ang mga anak sa Dios niyang kalibutan na. Praise the Lord. Dili mawala ang grasya.
Mintras ni apa ang makristuhano nining kalibutan na. Sa dihang kuhao na ni, diha na. Ugag yun ni tanan. Nganong naingon man ni Adto ang Ehipto, tungod kay dihay Ginoo, giubanan. Usa ka tao nga giubanan. Og ang tao nga giubanan sa Dios, ang tanang instruksyon, puros yun na mga matarong. Ang tanan nga mga paagi, wala gid na ilimbong. Sugi panalanginan ang nasod sa Ehipto. Pero kun ang nasod nga dili Ginoo ang gibayaw, magantos. Kining tiyabaw sa mga anak sa Dios, nagtuo ko nga niabot na ni sa dalungan sa Ginoo. Pero sige lang, kay nagsaad man siya nga dili taniya biyaan, dili kita niya talikdan. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Never will I leave you, nor I forsake you. Dili gyud kita niya talikdan. Hallelujah. Mao mga igsoon, lahutay yod. Kabalutaon sa sikreto sa lahutay, ayog biya pagigkauban permi sa taong nay kalayo. Ayaw pagpagiguban sa hanon nga walay Kristo. Niingon si Jesus, ma-recognize nimo kini sila. By their fruit, you can recognize them. Not everyone will say to me, Lord, Lord. Dili tanan magaingon, Ginoo, Ginoo. Makasulod will enter into His kingdom, but only to those who do, but only to those who know the will. Now, saan ako mapakaibaluni mo sa will kung walay word? Unsaon man po nimo sa pagkahibalo sa will kung naay word, wala po kay buhat. Okay, tama ba? Okay, mga televiewers karon sa nagkalain-laing dapit. Praise the Lord. Ayaw yun mo pag-undang sa pag-ampo. Paminaw mo karunay sa pulong sa Ginoo. Okay, nalabi na sa Abu Dhabi. Naatay usa diha. Di lang kay usa, pila na sila diha. Hallelujah. Na-lockdown sila. Sa Japan, naasi kiking sa asa to dapit si kiking, oy. Tokyo. Si Bubot sa Marugami. Si Linlin. Nagasubaybay sa atong live streaming. Okay. Sila si Randy Tayag. Mga Tayag brothers, Kukoy. Layo na gito, Georgia. Asa to? Southern, northern ba to? Layo. Pero bisang layo, basta naa si Ginoong Hesus. Wa gyud kay problema. Protektado ka. Ito palakpakan, pulong proteksyon. Ah, grabe ng proteksyon. Si Kendrick naipit ng kamot ana sa balay dito. Abi ninyo unsa nang akong door frame? Ang akong door frame tugas. Mulabi 3, Mulabi. Dito na ko nag-i-order kay daghang tugas diha sa Davao Oriental. Dito ko nagkuha og mga frame, door frame, window frame. Ang karon ang mga frame karon semento naman. Semento na. Kana ko akahoy guna tugas guna. Hangtod ang akong CR Mulabi ang akong door frame. Nagdula-dula ning duha ba? Dito sa pultahan, naaman na siya ka ng anak-anak bitaw na mo arag ilak ni mo. Kung maabli, dili madayon pag-aabli kay nakalak siya. Makalili ra ka. Ako na ginaanak, ginaalin ako na kay kumubundak ang sira, mubangga siya dito. Karong kay wala man magkaali. Gahi nga kahoy na, pila ra may tudlo sa bata, putlo na siya. Basta alas 10 sa gabi eh. Tiyabaw, maayaw, dagan-dagan sila, tiyabaw. Napres, nasira yun ang Mulabi 3, nasira yun ang pultahan, door. Ang akong door, Mulabi gihapon, pinahimo na ko dito sa Oriental. Ang akong frame, Mulabi, puros mga
tugas. Nalak! Nakagunit ang kamot sa bata kumingking. Apasta singgit pa imo na morang mulusot sa sin, bati yabaw ni Kendrick. Nataranta rin taon, may kadali bira sa pultahan. Tanaw sa tudlo morang nalata, praise the Lord, hallelujah. Ampo na yun, me. Oh, salamat. Bisan gamay, gasgas, wala gyud. Pero perteg yung pagkapilit na pilit. Ibalog ka ka na sira, basta naapag yun na siya'y kanang kanto. Hait ang kanto diha. Maipit ka diha, maigdi na bugto na imong tudlo. Uban ka na to siya. Palakpakan ang atong pulong sa Ginoo. Palakpakan. God is with us. Who can be against us? Mo nang giingon sa iyang pulong. Praise the Lord. Maayo ba ang Dios? Maunay na kaayo. Aron mo lahutay pakiguban sa taong naikalayo. Aron mo lahutay pakiguban sa taong mapainubsanon. Aron mo lahutay pakiguban sa taong masultihan. Lahi man ta sa una, di gani ko kasabot nimo, biyaan tagyod ka. Muna sa una kita, pero karon kinsa ka og unsay imong kinaiya, sabton tanaka. Amen. Maunay atong papel, mga Kristohanon, sabta. Dili pareha sa una nga nahwa pa lang ko na bag-o, butog yung kakaroon. No? Pero karon, praise the Lord, unsay giingon sa libro, consider other is better than you. Atong palakpakan ng pulong, ang pagtudlo sa Ginoo, maayo gyud kaayo. Ayaw basli ang daotan sa daotan. Kundili baslig panalangin, tiaw mo na. Kay to this you were called, blessings. Bless them. Iyon siya, panalangin ni sila. Tungod ni ini gitawag ka, aron ma-inherit. To this you were called, so that you will inherit. Tiaw mo na. Kining pagkaabli di ay nato na makasabotan. Number one nga panalangin naman di ay na. Abi nato panalangin kwarta, butang, dili oy. Kanang na Kristohanon ka, ni dawat ka, nakasabot ka, masabda na nimo. Praise the Lord, nausab ang kinabuhi. Maunay tinuod nga panalangin, gipanalanginan ka. Unang gipanalanginan ang imong kinabuhi. Oh, makita nimo ang taong wala pa makadawat sa panalangin kay ang iyang bunga. Ang iyang fruit. Praise the Lord. Maayo ba ang Diyos? Manindugtag, magpasalamat ah. Hallelujah. Amen. Amen. Taas ang mga kamot. Ginoo, dili yun kami matagbaw sa imong pulong. Dihugi ang ilang mga kinabuhi. Mga bana, asawa, pamilya, Ginoo, walay butang nga matago. Kung among basahon ang imong pulong sa Mateo nga nagaingon ang mulahutay, Ginoo, walay lain daing paagi sa paglahutay. Ubanan namo, Ginoo, ang dunay mga kalayo ug mapainubsanon sa kinabuhi. Madasigon. Salamat Ginoo nga niini mga takna ang ikaw uban kanamo dihugi silang mibayaw sa kaunang imong grasya ug kusog magapabilin kanamo kining tanan mo ipasalamatan sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Amen. Praise God. Duol na lang ang panahon. Go.
Wala na'y